Kala ay ni panahon na oy. Asa kat si Kungkung ba'y nalaing dito sa kuha ba? Pangitaon ko na ko tumatabi kay mga hay kong suri. Pong! Pongels! Ay, Pong, naraman ay kadiyapong! Na po. Ay, glakaw kay... Lakaw, kay klaro adto ka disulod gapon. Maayo di og suri nimo no! Suri. Suri ng bakbak nimo. Pastilan ni bataan ni unsa di gusto nimo day? Gusto na ko makabalos ko ato. Pastilan maor day imong gipangita day. Saman klotahon sa tara. What? Na po nang tara nimo basi mapasubo na puta na ha. Kabala ka dili kita mapasubo kay magdaghan ta karon. Sino dagan? Kita di ka ba na to? Pastilan akong daang giingnan si Boss Kinsin nga mo adto ta dito karon. Unsa pa man ay paabot nimo? Tara na kay kabalos na Oh, ako. tara na ganito. Tara. Boss Kinsin oh. Unsa man buskin sindro? Nag-practice na daan kanay trouble mabutay. Suma na to ka ton? Usaw mo na tara. Boss Kinsin nagunsa ka diamor na mag-albular yung buta. Karate na mga nay. Isa abot ba kun mo na trouble karon mo nang mangandam ta ba kay padit na mataksahan ba. Pero tama na kay mo na kagbuang animala ka. Abot ato diri ah. Tara na kay kabalos na kayo ko. Unsa man Boss Kinsin ginanara ka ka magilis. Ano to ba pero bakit ang lawas ba? Tara. Ay, tara. Oh, sa man na? Ah, pagmahal mo yan, nag-number 4 mo. Ay, sorry. Sa ang pangutanan nimo? Kuan niya ba? Masuko kag mabayot kuya. Ay, natural. Ang gingon sa tong amahan, walay bayot sa tong pamilya. Kuya, laki mo kuya. Awayo? Laki kay kuya oh. Laki kay ko. Aw, laki gyud ka doy. Na gyud. Ay gyud pag bayot-bayot. Ay, oh. Ini ko dumulag. Dabi ka. Workshop ko din eh. Ngita kita sila ano. Pero sila dumulag oh. Asa? Turo oh. Grabe mo na kamuta, kamukat-mukat mo na ng kamuta na. Awa na. Bili man bili. Balakan po nga. Sige, sige, Kami ato, kami bahala dre. Okay. Kita oy. Oh, nay klaro. Pastilan, pahambog sa lawas, murabog di bayot ang inahak. Sa bayot. Okay, soon bayot. Kadako ang naglawas. Aw, alang kabalo, kanay mo manghod, manglubihay. Sayang yung apelyido nga Barako. Kung sa inyong pamilya na ay dugo nga Birdie. Tarungan na inyong istorya ha. May bayot sa mong pamilya. Puro na mga sundalo. Bitaw. Tinood bitaw. Ay. Tinood bitaw. Oh, kadungog ka to? Ka-girly ato? Siya ruming kaglaki gyapon. Piyok ra to. Pataka-taka ka. Sulod sa ninduhan ng mga bisita. Bakit kunin na dito? Nya, gawas ug balik kay ata istoryahan. Kaya, stoy. Ali na mo. Katingalahan. Tara, kasi na snack. Snack mo. Porto bay. Takan na po na ko si Mosong uy. Gusto na ka diha nga nagsilip-silip hinon ka. Ay kay ni kula taon sila damula ko si Buskinsin karon ba. Dili sa buta dali, kasi damay ka ba? Ato ba ko? Tara. Gusto mo gid ka tinuod na nga. Wait, ido ka. Bito yoy, bayot bito ko yoy. Na. Di ko musugot nga bayot ka. Ngano man niya? Na. Gusto ko akura. Ano ko yo oh, gwapo kayo na oh. Ang dutag tila na. Uy. Langayan ka. Okay, okay na 70 pesos lang. Dap ako ah. Gag. Mahalon biya ni. Mahalon ni ako ah. Chanel biya ni Chanel. 5 million. Mas bit mo na ko ako. Tuwa mo kan ingon nga nandi mo nga bisita nga lalaki. Huwag ko kabalo nga pagniha di ay sa. So di ay. Bangag-bangag man. Yung mo kita mag aircon kay lapos-lapos ang hangin ba. Tayo ng tangan ni. Naisang yung kasi ito damo nagmus. Kasi na, maging mga naitaytok mo. Ay sila away nito sila. Basin. Doon ibigyan to isa. Dali no, ay na to ba. Pero ta, ato na to yung mga laki. Daga, kaya to sila pati lang naglami. Wow. Buwan tong isa nga kay bupuhon. Kinahan ko to dogtian kay dagan bago. Ay boy. Nga ready niya.
piskot na ning kaintangan ni naapil ang magwang nabayot na. Murag na slip plano sa tuwa ba? Kaya kung mong gawa. Sa dito sininggitan ang dito sun. Sa dito sila. Kita pud.